Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Ani ana usab kini inyong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abay no adlaw na usab karon nga samantarong adlaw. Kuha na karon maghigala Biyernes, no? Pizza 10 na kini sa bulan sa Enero tuig 2025. Ako lagi hapon kini mahigala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Wino higala ato na kumustahon ug may mudto sa ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato pong mga kaigsunan, Lukog, Kabisayan ug Mindanao, ang abot sa atong kapagsibya. Of course, ang akong mga classmate, si Father Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug manusam si Father Tonton Arnaiz, dinhi sa Dumaguete nga dito sa Cebu. Ko si Father Romrom Narcas, si Father kining Peter Di Cesario, si Father Glenn Vanson, si Father Joseph kining Anores, si Father Omin Mahusay, si Father Mario Atienza, Father Kipling Agrabante, ug si Father Joey Belsinia, ug si Father Rosedel Noel, nahala may Father Milton Medina. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, mga higala, na ginaot kita nga na kamuntanan sa Kapiskay sa Panglawas. Sabi, no? Wala lang sa kita karoon si BCP News, mga higala, ha? Kaya medyo kuan-kuan o gamay, no? Kining gitawag nato sa English o bisi-bisi tagamay ron, mga higala. Ito lagi sa kitaghan natong mga gikalingawan. Atong daghan kay natong mga gipangkalingawan mo higala, no, sa mga nga dili lang wala lang sa kita karoy CBCP News. Nalano ara kita sa atuang kining Saint of the Day nabay na, no, November January 10 ang atuang karon nga santo mao si San Gregorio sa Nyssa, no, Saint Gregory of Nyssa, no, NYSSA. Hala, no. Mga tataw kini si Saint Gregory of Nyssa ni atong 330, no? Nahimo kini siya nga obispo sa Nyssa, Armenia in 1732, no? Kinaordinahan man siya sa kapari. Unya matod pa, he fought against Arian heresy, no? Iyang napakigbatukan mo higala, no? Kini bitawng Arian heresy, no? Kini bang mga kampahin ba sa kining gitawag natong pag-ilak kang Kristo matod pa nila tao lamang o dili Dios, no, o sa makini ka heresiya kaya lagi ang atong pagtuo nga si Jesus dili lang ordinaryong tao kung dili usa-usab kini siya ka Dios. He was sent on a mission to counter other heresies, known as pillar of orthodoxy and contribute to the mystical teachings in Christian spirituality and to monasticism itself, no? So karong adlaw mga higala gihinumduman nato si San Gregorio sa Nyssa, usa ka obispo o nga matud pa nahimo siya nga usa ka tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabutuhan. Wala lang usa kita karoy katubitaw ang ato bang kabahin sa gitawag nato sa English o kini ba credo, no, kay medyo kuan tagamay, no, medyo kining gitawag og kining bisi-bisi tagamay ron, no, ano nahalamay ang mudto na kanaton tanan pag-usab, no, ari kita sa ato ana nga mga topic, no, atong mga topic, no, ari kita sa mga pangutana ato pod nga tubagon, no, aron po nga at least masabtan po nato, no, nga kung unsab yun kining gitawag natong mga hinungdan nga do nga kanang ato nga gihimo kining mao nato nga mga kining gitawag nato
mga pagtulunan. Abi na oras kita sa abortion mga higala, no? Unsa may, of course, nasayod man kita, no, nga ang abortion usa kini ka dako kayong sala, no? Dako kay kining sala sa Dios ug sa tao, no? Atong gipatay ang bata sulod sa tiyang sa kainahan. Unya according sa kanang Code of Canon Law, no, 1938, ang kining babae o tao nga matud pa naghimo niining kining gitawag natong abortion, ang kuan ini excommunication, lati sentency, no, excommunication. Buti pasabot nga dili na ka miyembro sa Katolikong pagtuo, dili ka na sa Kristiyanos o wala ka na katungod sa pagdawat bisag unsa nga mga sakramento gikan sa simbahan. Gani, no, kung ikaw natagaan ining silot nga excommunication, ikamatay nimo dili nakapasudlon og simbahan tungod kay ang imong nahimo usa ka dako kaayo nga sala, no, lati sentency. Bisan gani katong nakahimo og formal cooperation in an abortion, no, panulitan ikaw wala man tuod, dili man dagoy ikaw ang babae nga nagpa-abort, pero tungod kay ikaw ang matud pa ni kooperar, no, sa ato pa imong gidala ang maong babae ngadto sa naghimo niya ng mga abortionist ba, sama ra nga ikaw mismo nakahimo niya ng mga sa laod, no? So apil po ka sa lati sentency, no? You are prevented from receiving the sacraments, and only a bishop can bitaw mangumpisal ka ba, no? It's only the bishop who can give you absolution, ano nga mapasaylo kasi mo sa lagi kumpisal nimo. Ordinaryong pari lang dili pwede gawas kung adunay pagtugot gikan sa obispo. Okay, no, another question, no. Father, unsa man kining, why do Catholics do procession the cross during Holy Week? Holy Week naman ako lang, no. Sa ito pagano mangyod nga panahon sa Semana Santa, himuon na po nato ang pagprosesyon sa krus, no? Kanang gitawag nato sa English og Via Crucis, no? Via Crucis, Station of the Cross, no? We are showing our devotion on the Passion of Christ. We reflect on the way of Jesus' suffering and death. It is an important pilgrimage to the principal scenes of the salvific Passion of the Lord, and aided by other artistic representation of those scenes. No? Those done inside and outside the church. Ayan, no? So nga naman yun nga maghiwa man tanining gitawag na itong Via Crucis, no? Because we are showing our devotion on the Passion of Christ. Ato nga matud pa gipadayag ang ato ang dakong pagdebosyon sa pagpasakit ni Kristo. And we reflect on the way of the cross, Jesus' suffering and death. And it is an spiritual pilgrimage, you know, ang way of the cross di ay usa kini ka spiritual pilgrimage to the principal scenes of the salvific Passion of the Lord, aided by artistic representation of those scenes. No, kanatong basahon mga higala sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 1 versikulo 18, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. No, alang sa mga wala maluwas, no, ang cross binuang, no, apan alang niadtong mga naluwas gahom kini sa Dios. Ano, kunya sa Galatia kapitulo 6 versikulo 14, may I never boast except in the cross of our Lord Jesus Christ, through which the world has been crucified to me and I to the Lord. No, nga sa ato pa magpasigarbuhon lamang sa krus ni Kristo, ngadto sa cross ni Kristo, no, through which nga
nga sa maong paagi, no, ang kalibutan nalansang diri kanako ug ako diha sa kalibutan. Ayan, no? May I never boast except in the cross of our Lord Jesus Christ, through which the world has been crucified to me and I to the world. Ayan, no? Okay, no? So mo ka na mga hinungdan, no? Ngano nga atong gipadayag ang atong pagtuo pinaagi sa Station of the Cross. Okay. Now, kita sa lain nga pangutana. Padre, why do Catholics say that Mary is the Queen of Heaven and Earth? Ayan. Gano man gyud kita mga Katoliko, giilaman nato si Mama Mary nga rayna sa langit ug sa yuta. Of course, kung itong basahon sa libro sa Gipadayag, Kapitulo 12, versikulo 1, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon dito sa langit. May usa ka babae nga nagbistig adlaw o nagtunob sa bulan o gikoronahan siya og 12 ka bituon. O kining maong babae nga atong nakita diha sa nga nakita dito sa langit kay koronahan og 12 ka bituon mao si Mama Mary. O ya sa Juan Kapitulo 18 versikulo 37 atong mabasa nga tungod niini nangutana si Pilato kang Hesus, hari ka ba di ay? Si Hesus mitubag, nag-ingon ka nga ako hari. Tungod niini na tawo ug nianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako, no? Sa ato pa kay hari man ang anak unsa ba ang inahan? Rayna. Muna nga kitang mga Katoliko miilag yun kang Mama Mary nga rayna sa langit ug sa yuta. Klaro na. Okay. Why do Catholics confess their sins to a priest and not directly to God? Nga naman tang mga Katoliko nga mo mangumpisal manggita sa atong mga sala nga dos-uso ka pari nga naman di ay ug mulahos rata. But anyway, duha ning ato usahay mo lahos man punta sa Ginoo, pero sa kanunay mo kumpisal punta, no? Tungod kay matud pa ang mga kaparian aduna man koy katungod nga gibilin si Kristo sa pagpasaylo sa diha nga iyang gitagaan og katungod ang mga kining atong ang mga apostoles. Ato kanang mabasa sa Juan Kapitulo 20, versikulo 21 sa 23. Again, Jesus said, "Peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you." And with that, He breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit. If you forgive anyone's sins, their sins are forgiven. If you don't forgive them, they are not forgiven." No, sa ato pa nagkanayon si Kristo, gihoy pa niya ang mga apostoles, dawata ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang mga sala wala ni dili pasayloon, dili usab kini pasayloon. So kita mga Katoliko, tungod kay ang ato ang mga kaparian mga manununod man sa mga apostoles, so atong i-avail ang mao nga pribilehiyo nga gihatag ni Kristo ngadto sa mga apostoles nga nadawat usab sa mga kaparian nga sila makapasaylog sa sala. No, kay niingon man si Kristo, kinsang mga sala nga inyong pasayloon usab dito sa langit. Kung kinsa mga pasala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa to pa mo avail ta niya na kinaaman ta niya na mga laing relihiyon dili ra sila mo avail kay wala man sila niya na dili man sila mga sumusunod ang ilang mga pastor, ang mga ministro, dili man sumusunod sa mga apostoles. So, wala sila, dili sila kapasaylo og mga sala. Pero kitang Katoliko kay makapasaylo man ang atong mga kaparian, di mo avail ta, no? Baron naingon nga tungod kay naaman ta niya na di ato nga pahimuslan kung wala pa ta na pasensya ta niya kay naaman. Muna nga mo kuan gyud ta, mo avail gyud ta sa mao nga pribilehiyo nga nadawat sa mga kaparian. Okay. Ara na ta sa laing pangutana. Padre, unsa man kining purgatorio? Sigon sa atong nasabtan ug atong gituuhan, purgatory is a place of purification for those that die in God's friendship and grace but are not perfectly clean. Those that go to purgatory are destined for heaven, but they just need to be cleaned up
a little before they enter. Mo din ay purgatorio may gala, no? Sa ato pa, kini na ang purgatorio mo, kini ang lugar sa paghinlo alang ni adtong mga higala sa Dios, no? Nya matud pa gikatakda gyud nga makasulod og langit. Pero tungod lagi kay dili man gyud sila hingpit nga nahinlo na muna ngadto sila sa purgatorio aron sila pagkahinluan o kung malimpyo na adto na sila sa langit. Ganyan ano mo ka na ang purgatorio. O niya matud pa alang lamang kana niya adtong mga maayo kayo og kailan gitawag na itong binuhatan. Malangit gyud pero tungod kay aduna may gamayng mga kakulangan muna nga dili lang una linluan lang usa dito sa purgatorio. Abi no, din na lang una kita kutob ha. Salamat kayo sa inyong pagkiguban ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang katikisim, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Mayo salamat sa Dios. May ngunto kanatong tanan.